Tumudo! Tumudo mo na! Ngayon kagikan? Di na lang ko'y ganito sa unahan, sir. Tingalig nagigsabot kas mga ramilday sa opa. Ikaw tingali nagpundok na ini mga tawhana. Aron mo sukol kini mo rebelde. Aron magigbatok sa ilang mga gaon. Nganong gibukurosan na imong pulso o gilo nga panakto? Huwag nagkadugo kini. Masama ka, samar ka? Kay kasangka kagabi? Hinungdan nga nasamad ka? Ikaw tingali ang misteryosong tao, di ba? Daghan ka nagsa, manahimo din nila kita. Ito nga ka din nga nagsabwag ka kasama. Nga, kung sa'yo mong tumong, nga imo mong kinikibuhat. Ilog sa asin ka! Baba! Tuwag! Kanagtanan ni mo gisulti. Puros ka na baka. Pugtong-utong mo lang. Tingalig ikaw mo'y gusto mo ilog ni ining Hacienda Santiago. Ay, magbuhay na! Bukakan mo kawat! Kasakit! Pati ako. Aron manupag mo ni Layla nining tanan. Sige! Bugatan na! Buhiin siya! Hindi na buhi! Ayos! Sakit sa pagkabot! Sige! Pusila ninyo! Sige! Pusila! Ay, boss, delikado kayo. Manupag tang sinilito Layla, padiskrito niya, mi. Saan mo na iyaw? Ayaw! Sakit kayo! Ayaw, Jiri! Sakit!